Dari kayo, magpamanicure ko. Bisa. Shout out ko ni Joey Serdan, tanaw mo sa iyang YouTube channel. Dari kayo, magpamanicure ko. Bisa. So, na-miss by ni Jumar. Napole. So, di ay... so, di ay may... Ha? Tuas kapitan ng labay. So, niamo nin tuaka. Mao nin traka. Dire Koslojo nagkanta atong mao na dire na. Dire ko mo kanta. Atong ibalik kay mahigala. Sorry kay bago pa ko nagkaon. Tuwa Jumar. Nga. So kami di mi kalaag kay nag-quarantine kay di ay nangabot dire. Taga Samar. Taga Samar. Ang uban taga Ila. Mana? Salamat.